Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIB ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayot buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Tagsa. Sulpan na yung problema. Ito si Ma'am Valenciana. Oh, Hala, hindi pa trabaho rin na. paatuon gay ko niya. I-appeal na lang po yung duha. Time sa! Eh, Uy! na mo may problema. Sa di ba yung mga ito ba, ikaw nang may gi-invite? Masiyang, masuko yan si Valenciana, madto na dito. Yawa, wa may gi-invite. Ay, kalabak. Wala klaro. Oy, ay, kalabakara. Ako blaha. Ako blaha. Usi. Ako blaha. Ako bahala ba? Labakara. Ako'y diskarte ni Valenciana. So you mean, you know, You, I talk to you. I talk to... You talk to Valenciana. You took the tuyok and Tokyo. Oh. Oy, di na tayo maglangan. Oh. Kay mausap na itong hunahuna ni Valenciana. Nga? Di niya natatagag trabaho. Oh, so we follow you. Then I follow you back. I will follow. Let's go. Follow him wherever Let's go. here. I go pidot. Ala, utot. Inang kapit imong tao. Limpiado raw. Oh, ano na? Oh, ina na ba? Magma. Wala ko miingon hasta apila akong dagway ang atiki. Miingon ko, limpyuhi ang uban ako diri mga singit-singit diri sa ako. Ay, dili ay. Oh, lagi. Dalawa. Ikaw mo diri so day ka kuan, diri so day ka support ni ha. Hibaw. Ha? Mo na to kay mulakaw ko, nya ibilin ta mo diri sa bay. Mo na to ha. Ang ako kay Rinol dili wala mo trabaho mahumanan ni kay wala nagbantay ninyo. Silipian, Hasta Saog. Ang saog. Mapan dito sa sud ha. Sa bantay dito dapit sa akong organ. Oh, sa utan mo. Adto ninyo inyo ito ditong kuanan ha kanang ayo na suy kay tayo. Una, wa may plurwak. Sakay na ko iningkon. Palitag plurwak. Wa may plurwak. Kanang motora sa mga nangabang na nako diri na hilang. Miss Paisa, sili pa tamo limpyo ba? Gubas ni kay duta mo. Oh, wig Wala ko ngayon na piduloy. Valenciano. Muna kasi. Balisa na. Nalihong ka pare so. Imong alabtik. Ay, magklaro ta ninyo. Kinapa ko ilak, hindi ta maglangan kay nalangan ta. Nakalakton. Why buyugon? Wadi man isabong. Mulakaw ko. Una ka muna diri sa bahay ha. Limpyo na mi. Malisa ko Lain na. sa kayo ugma pa karon na gilihok ka na. Kay mulakaw ko. Naamong snack na mo. Ikaw jud lagi ang kuan lagi. Ikaw Ay, may ganing naong Tanan naman. na mo lagi. Kuwang naman naong ni muskaon. Kay ba makasano nga. Tibuok diri na atong barangay, usap ikas barangay na atong kasikpit ing barangaya. Ikaw ang gihugon-hugon nga himong kapitan ng atong barangay. That's true. Sigurado mo, ana? Ako sigurado jud ko sa no. Dili ang taon ko magpausik sa akong kwarto pag manglimpyo og dili halang doon ang maabot sa akong panimay. Ako walang doon. Pangano ka Ina na. So, Sa English pa, mga special. pipila ka kutlo sa adlaw or panahon, tawago na ti kang honorable. Okay, abi mo. Di jud ko makatuwa na. Pasabta ko. Unsa man jud ha? Ha? Dili ka na ko balik. Asa man ta magstorya anak ka. Di ko gusto nga Pero, manglakaw sa mihan ka na tuon. Siwaso sa to na kong adto dito ako ang kumari. Niya ako lang po dito ka namin pag-gusto niya. Tarungan ang inyong libre. Ang mga bata. Sila, sila mo.
Ito na, Uncle. Ako ning kumangkon ako Ako, si kumangkon. Baby James. Oh, Anak ni James. Chris. Oh, si James ba yan? Ako na balik ko. Anak ni Masao naman ko, James. Unsa imong taon? Abi naman James, wala pa ba? Abi lamang pa ba? Ano ay malangan tayo. Kita maglangin kinalangan. Hata tala, James. Ay, James, ayaw lang. James. Ari na sa suot mag-istorya kay kanang imong gibalitan ako magdi pa kay makatuwa lang. Kena. Hinay diha. Oh, usa pa rin. Unsa na yung sabukan? Excited na may ligog dagat na di, ba? Baligo mo dagat. Dagat ba? Swimming. Pahit sa ligog dagat, mag-swimming tayo. Mauna, inom-inom man. Mauna, wapag kita mga ligo. Brad, iya sana, Brad. Nagdarat ako. Malawak mo. Mangapak mo ka, Brad. Malumos na kang ditong. Wan ako igsoon aning naunga. Bitaw. Brad. Kabinaw ba? Magsabot na kay mga ligo ng dagat. Kay bao baya ka. Kanang April Falls. Oh, haliko tag dagat. Summer na, summer. Mau bitaw po, summer na ba pa? Oh, kisa man cellphone mo. Ito na sa fall. Cellphone ring. Niring. Kisa cellphone na niring. Hello. Oh, sa parang man. Unsa man? Gubog-hubog, mga ligo ta. Sakto na na. Hala! Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Saman. Wait ha. Saman. Barit ini. Ujar. Ano dito si Daddy nga nag-uol mo to siya? Ambot din yun, pero ato lang panidaan. Unsa di giingon ni Valenciana nga nag-uol mo si Daddy? Lonely. Karon pa na ko siya nakita ni nga na siya. O sa kukebaw. Wait. Nakoy nadunggan. Ang national government, suportado daw sa pagpadagan niya magkakapitan sa eleksyon. Oh? So sikat din siya. Pero nga nang gagawin gyapon siya. Unang idol kay nakoy mong daddy. Musad lagi, waso ko kahibaw. Ato lang, siya rin siya makadubag ana ninyo. Ato lang siyang pangutanon nun niya. Sana mo. Ana, balik ka ta. Igol. Kira ka, Col? Okay ra. Ano mo dai? Ano ka balik ka? Ikaw, nag-uol ka. Wala kalimkin. Ano goal mo kay Kagnaw, Col? Wala akong mag-uol. Basta lang. Ano na magaglakaw? Uy, Kap! Hi, Kap! Hello, Col. Waka Hello, ka, sila. Col. Ha? Kap! Hi, Jen! Hi. Oy, siya no! Hi, Jen! Digo! Noy! Hi, Nen! Ang samli mong amo? Di ba managad? Ang mutaan niya eh. Asa mo mga ligo? Mga liko, may dagat, bro. Siya ko. Panagad! Kapitan na ako! Ano ka managad, Kap? Ha? Kira ka, Kap. Kapitan na! Ha? Nen! Kapitan! Asa? Ano man siya wala man managad? Asa man siya? Naliko na yung dagat. Naligog dagat? Advance na niliko dagat niya. Oy! Nagplano mo kung may maligog dagat! Di! Nagplano may mga ligog dagat! Una lang siya ligo! Paano may dala? Dali! Di, bahala na siya! Pinagplano may ligog dagat! Bye! Pagdali, oy! Wala, matay na kayo. Shout out sa... Oy, shout out dito ko sa Chief Labasa Patanos Mata. Yes! Yo! Si Chief Labasa, Barangay John Obyo, shout out! Yes! Okay. So, come on, nakikanta! Oh. Let's see, Mga ate, mga kuya, di may kawatan, di may tulisan, amigo ko. Ay, ating largi. Uy, Ay, bitaw, yo! Okay, let's go. Let's go! matod nila. Ako dili angay Oh yeah. nga magmanggad Oh, sa akong dugma. Gugma! Matod nila. Patod nila! Ako walay kwarta. Yes, kwarta!
Ngayon ko, mama. Asang mama? Gasto sa barkada. Nano man yun! Aniyata karon, din sa Sitio Calabasa, Barangay Gonob, wala tayo mapugna. Aniya na DJ Pindot, si MC, si Bumix Club. Ha? Commercial. Ataganta, karin o kwarta, ni Balenciana, kay Balenciana. Siya, labi na, nagpasiksi, tanawon, wa pa na siya, si Balenciana, taga-probinsya. Oh, Scout! Scratch! Wala na! Scratch mo na! Hoy! Balenciana! Wow! Kung ani ni siya, Madam, sa madam. Sama, ma'am. di ba atong gikasabutan ganina kay 600 tag 200 mo, di ba? Oh. Kung pwede magabi. Oh, siya lang tayo. Karon, nakoy good news. Good news! Good news ang gingon. Pero, Pero, magsabot sa tadaan. Una ta mo pahalipayan, ug gamay ang kantidad. O sa good news? why bad news? Ay, si balik ka na. Pero why bad news? Naala ko ipahimangno ninyo daan. Oh, Nga, og unsa inyong nadungo ganiha sa akong padag-istorya ni Honorable Shano. Kapitan Shano. Oo niya. Ato-ato na lang to. Ay, bay! Aw! Pero, Uy, saba, uy. naaragay magkapatakom sa iyong baba. Uy, saba. Uy, saba, saba. Sa English ba? Sa English ba? Doon silence. Di ba naanatol ninyo ang size? Oh, size. Ang size dot? Ang size? Imo na sa gikura? Kini siyang, nauli kini na po siyang tayo. may... Kuha ni siya ha, kanang additional ni... At tip na mo. Tip na Uy, mo. magkabalit ako selfie na, selfie. Ano? Tensa! Ang Ang taga ang good news niya. Oh, good news. Kan tagbalik abot iba mambabalik siya na. Oh, mambalik siya na. A one, a two, a three, let's go! Balenciana. Salamat imong gipon ang among kwarta. Nga tagdos na Balenciana. Ayaw na dugaya. Ayaw mo na ng kwarta. Kaya sabi, Ang saya. Hindi mo di kumbulsyon. Hindi nalipay mi ma'am na. Nalipay mi. Imo ming gitagsing ko, you know? Nabili ka to, Mao ni At lipan to, ma'am. Wag mo nang Paminaw, kini ako ihatag ninyo nga bonus or gamay Tip. pahalipay. Bonus. Kuan ni ha, ayun ta mo sa pasabaha nga kanang bahay na to inyong mga dadungo ganina ba ha? Ay, isa sa problema. Ang balik ko na to. One, Why mo sa why mo sa Sige, balik ka! Balik ka! Balik ka! Kisa mo? Ano siya? Kisa mo hindi na. Ay, ako kabawang ko na tingo ka. Wa dia, let's mo mo siya. Rap ay rap, di mo na nagbanog sila. Bakoy jamo Wayla indi saligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Wayla indi saligan gawas sa akong kagwapo Hoy, kamu ba? Labo mo magkapidot. Hoy, ay mo si katawa. Wa lagi. Wa katawa nun. Wa. Sa man mo eh. Be, kanong nga tawa mo? Ano katawam ka, ha? Katawam ka? Boss ka nang. Iba! Oh, Kani akong gipangita ba? Duda na kung naaram gina diri ba? di pamino ba? Ikaw, wa pa jud ka hilisi. Ang ganong ka ko'y minon, ha? Ay, sir. Ha? Kasi may nagkusido ninyo. Ikaw, Ha? sir. Dagdag ko lang na yung mulawas, kikikutok. Sir, na ko'y utok, sir. Ang problema na nimo, sir. Wa kay pagsalig na mo. Sino may pagsalig ba? Kapila na ako Don't nagsiksiko ninyo. finger me. I cannot finger you. Uy, ka na peri. Unsa. Oh, sir, oh, sir. Boss, boss, boss. Oh, Boss, naman. kanang pasensya lang jud ko, boss. Kay kining tawhan na sakto jud ka. Wa ni tarong iya pangisip. Oo, boss. Pareha rin boss, napingis. Ha? Bilis. Oh, kamura ko ko'y labot. Apil-apilong ko nimo. Wala, boss. Ah! Bantay lang mo. Uy, naon na ko ipabuot ninyo eh. Ay, unsa man na, boss? Oh, ha? Usa? Ay nalang mo pangutana. Karong gabi ha. Bantay lang mo nako. Boss, mamino sa boss. Oo, nya. Magsigig mabuhat na mo. Kunya, wa kay gitunol. Watay. Wa kay gitunol, boss. Tunol sa panagsaoy. Mura ba sa kagsikuan katong amigo na ko si Bagyo? Nga gahi kay Stanlan. Si Timoy, si Timoy, si Timoy Timoy. Bagyo to? Eh, sa tinuod na Kabantan. kay kwarta. Dagagi BPS unya di ka ba mo kuno una. Paminaw. Sabari ay. Nakay kwarta dire. Oh. Pero dako lo kay ko gasto ninyo eh. Pero wag mo inahimo. Ha? Nami na himo. Sa may nahimo Ang ninyo. problema lang nimo, boss. Kuha ka sa pagsalig sa imong mga tao. Oh, kala. Mo man gani kuha ka sa pagsalig, boss. Ikaw na lang trabaho. Ha? Salig. Salig dok. Salig ay bro ay glaom. Ay kung ingon na na. Wala, boss. Eh, dako lo kay ko gasto
ninyo. Nay, bisan kini na lang kwartahay. Ina usa pa sa sipit sa kanako. Nga naman. Dako gasto ninyo ko. Ha? Ninyo? Oh, Leon, Johnny, Brad. Oh, ana, pagstorya din. Ninyo man. Ha? Ninyo man. Usan ninyo? Kamu tulo. Ako min tulo. Iba ka usan ninyo? Wala sir. Kuan ka nang... I cannot explain man. Spell ninyo. Explain ninyo. Oh. Oh. N-I-N-Y-O. Di mo sir. Oh, sige, explain. Kapital sir, kapital tanan, kapital N-E-N-O, ninyo. Di mo ka na-explain. Ay magbuot, kay wag abroad. Di mo na-explain oy. Ay magbuot. Mo na ka na pa-eskwelahon ka. Imo man ang sayo kong kutinta. Ay, lain pa yato day. Oh. Ipalihog ko no kanina. Ginala ninyo ang gini makita ang dagwaya ha. Sir, hatod karon sir. Wagi po ka makabubuon ani. Ikaw ba? Ay nalalikram mo lagi. Sus, na. Kanang dagwaya. Di ko pula na magtanaw na. Tanan imong ibig gibuhat para na ni. Hatod karon wagi po ka Bahalang dako kay ko gasto. Nya magyaw-yaw ka na muna ko gasto. Oo, kay wa mo minahimo. Kanini. Ha? Kani mo gibuhat karon. Nanay mo minahimo. Di pakita ko na nagbalik. Tanawan ninyo. Maura gyapon na daw ma. Maor gipon nga wabuli. Wa mo ginakahilising dagwaya kita magha. Ikaw sa ba? Tuo sa dako panagsa. Sig balik-balik ana. Kara anak kayo na. Ikaw ba? Saling ka na. Ako sa dre. Ha? Ikaw ba, ha? Di mo kan boss, inani mo gani boss. Patuwa sa damo. Kanino nga naglisod yung gyapon ka? Unsa man ka? Ha? Kisa mo ikaw na to, anay gahi, anay. Ikay mo. Ha? Ako yan mo. Kisa mo ko. Ngano naman, kisa mo na namato ni mo? Kisa mo ko. Nalig ito namato. Kisa mo namato. Sige. Panda, sige ko. Ano? Ikaw ba? Wag kang tiyo ba? Dol, dali. Sige ka, lalaki BPS. Dol, dali ba? Abi dako na kayo mo kwarta si BPS. Pero na may gimatagag na. Daraod ako kikwartaw. Utrosan mo. Mga gahi, utrosan ka. Uy, Kwarta wako ka, wala BPS. Kwartahan ako liluan. Dato de kasi. Dato ko na ko Ibir Hotel. Ano na kay Ibir Oh, Hotel? Pele. nasa ko sa Yara, mga. yara. Mamatanda ko nimo. Pele bayad ng Ibir Hotel nimo. Ha? Ano? Commercial. Commercial. Ibir Hotel. Why? Nard! Direk! Napabayad ni Direk kay. Commercial, Ibir Hotel ko no, Ibir Hotel. Klaro ka sa Hotel. Nay hotel sa mo ah. Ang ubos. Ana ka ng tupad ba? Ako ang ubos. Di ka ng hotel. Ikaw ba? Nasige kay mo. Ano mang imo man gi-pronounce ang Ibir Hotel? Klaro ka sa nan. Hoy! Klaro ka sa nan. Dili Ibir. Dili Ibir. Pero dili na ako usbog-usab. Di na ako usbog. Wa ka bayad. Wa bayad. Amaw. Ikaw sad. Dagko kay mo kwartas bi. Bebang kiki ana kabayad pa. Kiki ba? Dagki. Oh, Kevin Kit Electronics. Ang kabayad mo? Oh, kabayad Ayaw ako. lang may tagayan mo Ay, lagi. na. Kumilasan na nimo. Kumilasan na nimo. Kumilasan na nimo. Palitaron. Ay kagahol. Palitaron na? Palitaron. Okay. Hoy. Lagi. Paminasan ba? Ikaw ba? Nandiyo kay problema nimo? Sawan. Hoy! Oh! Paminaw sa ba? Oh, kamar sa bagyaw-yaw. Ikaw ba? Utrosan ka. Dako kay kwarta MBPS, hindi ka makapamununa. Wala naman hurot naman kan niyo dako niyo. Usa man mo eh. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Dani, ikaw tik-tik imong buhaton, di ba? Oy, ay, Re. Miss E. Kanang Miss Ria. Sige, kwartal ako. Actually, ina ni mo gani. Kami, magpatabang tabi ni mo. Sabi ni mo, ang duulong tan ako, ang asawa tan siya, no? Yung usabaw, wala ba yan niya, pirmi kay, bawa biya ka. Di ba, naman ka sa sitwasyon karon. So, diyan mi dool niya magpatabang mi. Sama na siya, kuya. Kada bang, i-explain be? Kana Ingon ini ni. Ang ato explainan ko ni sila ha. Ato lang ibay-bats aron dili mabulabog. Ato ang tagsaon sila ba ibay-bats, beer bats singgot. Oh, bas na ba? Ano siya na siyang idea, so sama na to pag-invite. Oh, kamo na bahala na. Ay mo kabalaka kay nakasapi ba mo ni? Kaya among big boss, anytime mo hatag na dayon. kana Bitaw niya. Pinabanak kaya pag may baw ng gusto katawpan. Mao gani, ako putan nyo, kamo mangitag pagi, asa ba ninyo i-held ang inyong kabay-bats lang. Kasi na ito unahon. So Asa more man, likely kasi na atong i-invite kay kanang mga suod lang nato, di lang sa
para ma-observe sa nato kung sa sitwasyon. Okay na imong. Okay na imong sitwasyon karong imong gisulti na mo. Nga siyempre ato lang mga suod sa una kay before anything else ina ni mo gani. Kada bang di na patakag kudo sa mga tao ato makaila ato unahon. Yes. Okay. Ya, ato na tas basketan ana. Kamo magsabot duha kay kamo may mo mga invite ana kami igor naman mi. Para dako siya lugar. So kano sa na siya kuya? Yes, mayo day sa covered court na lang. Nya, imo na ipanangit sa barangay ha, diarrhea. Ah, sige. So kano sa na siya kuya? Kanang depende ninyo kung sa inyong schedule. I-text lang para kami anytime man mi. Sige. Aha. Sige ha? So okay na tanan? Okay na. Okay ra. Kasi sa na may plite. Ayo. Wa pa gani trabaho? Tay, suryahan na ni nato. Ay Wala kabala ka ka. diretso ani, suryahan. Basta suryahan ang kutanan unsa para ako i-direct dayon sa barangay. Okay, sige. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo